urban poor community sa Barangay Luok, Mandaue City ang gibisita o gipahalipayan si GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Ano ang report? Sa padayon nga pagserbisyo sa Kapuso Network sa mga Sugbuanon, ang Barangay Luok sa Mandaue City nasab ang gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels. Kapin sa usa ka gatos ka mga residente ang malipayon nga midawat sa usa ka bag nga puno sa mga grocery items, supplements ug essentials gikan sa mga private partners ug sponsors. Usa sa sayong naabot kay excited nga makadawat sa dalang mga regalo si Karel Ann Maringguran, 16 anyos, taga sitio Kabilduhan. Siya nalipay kay ang gihatag nga panud-an mapasigo niya kauban ng iyang 4 ka buwan nga anak. Sa edad nga 15 anyos, sayong nahimong inahan si Karel Ann. Apan iyang giisip nga grasya sa iyang kinabuhi ang iyang anak. Sud kay wala tay kwarta, wala kaon. Gananda ko mo trabaho. Di pa man ko madawat kay minor pa man. Minor pa. Ang mga grocery pack nga gipang-apod-apod sa mga residente gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas, ang GMA RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.